Nakahilag na siya kaniadto sa unang pugma na nasakitan siya. Naghulat og tugay nga mabot ang tinuod nga ko mga walay liko. Hangtod niabot ka nga iyang gihulat. Isang semana halang doon og kalipay. Nagsaad ka nga siya lang usa ug gitugyan niya ang tanan nga paglaom. Sabay pa yun nang nandoy siya nga kamo ang magkuyog hangtod sa dulo. Pero bisan ikaw gipasakitan siya, murag ang kanang lalaki pariharabat. Gibuhat tanan, gihigumaka apan bisan pa nahulog gihapon siya. Sa kamatuoran nga tinuod og suko tanan ba lalaki parihara og sugilanon. Nagpadala ka, sulat kada bulan. Nagsaad ka nga, di siya pasagdan. Sa imong mga pulong siya ni buo. Nga balik mo siya imong asawa. At panilabay ang mga adlaw ug siya gihulat. Hangtod wala na'y balita gikan sa dagat. Karon nahibaw-an niya wala ka na, ug ang iyang kasakit walay sukot pa. Sabay pa yun nangandoy siya, nakamo ang magkuyog hangtod sa dulo. Pero bisan ikaw gipasakitan siya, muragang ang tanang lalaki parihara ba. Gibuhat tanan, gihigumaka apan bisan pa nahulog gihapon siya. Sa kamatuoran nga tinuod og suko tanan ba lalaki parihara og sugilano. Ang mga sakit kaayo nga bisan og gigamtinan, mawala ra gihapon. Kilaw man niya nga tinuod ka apan pareho ra ka sa iyang una. Sabay pa yun nangandoy siya, nakamo ang makuyog hangtod sa dulo. Pero bisan ikaw gipasakitan siya, murag ang tanang lalaki parihara ba. Gibuhat tanan, gihigumaka apan bisan pa nahulog gihapon siya. Sa kamatuoran nga tinuod og suko tanan ba lalaki parihara og sugilano. Ngano ba ang gugma sakit kaay? Karon nakatunan niya nga dili tanan nga gugma magdugay pa. Kay bisan kinsa pa pareho ra sa sugilanon nga tanan.